ani amiron diri sa simbahan sa Kolonya. Kung ano ni sila Roy Caslon. Congratulations ninyo dong. Caslon na ni Rondo ha. So atangin ninyo sa pag kuha nila karon. Let's go. From us, the skies surround us, never let it go. But never heart, we just live. I need you here to there's a promise to the same. This promise of love, this promise of love. With you, just if I the sweet, darling, so it goes. Some things are meant to be. For I falling in love with you. So it goes, something I am falling in love with you. Rachel, kini si Benjel nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa langda sa ato ginahan Santa Iglesia? Oo, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, yun. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, akong dawaton. Benjel, kini si Rachel nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa langda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Uyon. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, akong dawaton. Rachel, isulong sing-sing. Timaan sa akong kalilugma. Kung pag-unang kanin. Sa walang sama. Kung sana. Kung sa Espiritu Santo. Amen. Isulong din sing-sing. Timaan sa akong pag-iugma. Kung pag-unong kanino. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Rachel, ako naghatag kanimo. Ako naghatag kanimo. Hindi mga aras. Pagsaling sa akong pag-aalad sa akong kaugalingon. Alang gayon sa imong kaayuhan o sa atong pamilya, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako kining dawaton. So karon mga igsoon nato sila hatagan sa masipang congratulations sa Rachel o Benjel. Santo, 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 Rachel, higugma ang imong bana si Benjel o pag ginutan na asawa. Padayon niya sa kalikod sa pagtuo, paghigugma o kasantos.
Binjay, higugma ang imong asawa si Rachel. Maingon na si Kristo na higugma sa iyang simbahan o pagpakitipon kaniya diha sa imong santos na kinabuhi nga duna gayoy kahandog sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahon na Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Mahalan na ang misa, dadali niyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Karon mga igsoon, atong saksihan ang ilang first sacramental kiss. Ato sila tagan sa masipang pagpap. Wala dito yung class na yun. Si Pagpapa. Ang mama, papa sa babae, kini. Sa papa. Aralan tanah, Yasmay. Ay, sis ka may. One more, 1, 2, 3. Guys, humana jud ang kasal. Manang kasal pa doon namin bukid yun. Kaya kasultahan akong igagaw kapitan ganti, ganti. Lumba bukti. Inday kunya lumba. Inday man siya akong igagaw. Akong may igagaw. Nadubli na ba ni kay? 3, 2, 1, go! Sa ako ang pamangkin. Congratulations ninyo mga pamangkin. So, nato na tagugid.